Naghisgot dinhi ang Ebanghelyo og kinsay labing dako sa gingharian sa langit. Ang meaning anang labing dako sa gingharian sa langit, kinsay makasulod sa langit. Kay kana bitang pinakadakog ranggo sa kompanya, mao manay dili check upon sa guard. Di ba? Basta dako kay ranggo, manager, CEO, igabot ana ang guard musaludar, pero ang moabot kadtong clerk, kadtong mga staff, check up gyud na, iniglakaw sa na, check up sa na. Tingnan imong tupad, ing dako kag ranggo. Dako ranggo. Sa inyo lagi balay. Oh, ana. Pangandoy gyud na natong mga tao. Ganahan kita nga dako tag ranggo. Kaming mga pari dinhi sa parokya, kami sad mo'y dakog ranggo. Muna nga wa gyud mo badlong sa pari. No? Nya diha sa diocese, ang dako sa ranggo ang atong obispo. Wa gyud mo palag bisag unsay isulti sa obispo. Sa lungsod, ang dakog ranggo ang mayor. Wa gyud mo reklamo sa mayor. Diha sa barangay, ang kapitan. Sa nasod, kinsa may dakog ranggo? Presidente. Reklamo kas presidente, preso dayon ka. Reklamo kas presidente, ma-impeach dayon ka. Ana ba? Kay dako magranggo. Pero sa langit, ang dakog ranggo di ay kana di ay gamay bata o kanang sama sa gamay bata. Sa inyong balay, dako bag ranggo ang bata? Mo'y pirming mahapakan, pirming makusian, labi na mga 2 years old, 3 years old, nga musugod nag buhat sa ilang gusto, ba, hapak na yun, yaw-yaw, lubag sa dunggan, ana. Mo'y sagad na tong daog-daogon ang bata, gagmay mo'y atong nganlan og dahig o badlungon. Pero sa tinud-anay baya, dako biyag ranggo ang bata. Pero doon nalay limit ang gidagkoon sa ilang edad. Kanang bata nga bag-ong na tao, hangtod mga 1 year old, dako biya na siya ranggo, tanawa. Kinsa may musugo sa inahan o sa amahan nga mubangon unya mo preparar pagkaon. Bata, bisag unsang orasa. Oh, bisag unsay gustos bata, inighilak lang, pasayawon ang mama, pakantahon ang mama, pahabwaon na ng ilang suso, bisag atubangas pari di simbahan. Pari sa magpangladok sa. Musugot ang inahan, oy, kay nga naman dako kay ranggo ang bata. Wala siya. Abisan ganig kinsa kanang mga tao, aso. Why dili matandog sa bata? Ay, muhilak ng bata. Kabuang kitang tanan. Nyag ang bata sad mukatawa sana, labi na ng mga bag-ong na tao, nya mo smile smile nimo, layo ra kayong smile ani niyang tupad nimo eh. Kanang smile ani mga tiwasonon, ikumpara nimo sa smile sa bata, asos, layo ang diferensya. Inig smile sa bata nganha nimo, murag mawa tanan nimong problema. Pero kana ganing imong tupad mag-smile smile, murag mapun-an imong problema. Unsa kay toyo ani ga smile smile, di ba kani mangutang naman sa tingali ni? Ana man ka. Pero ang bata nga gamay mo smile, labi nang moagik-ik og katawa kanang wa ay usa ka tuig. Asos, magsigig hamag-hamag ang inahan. Mo nang daghang mangandoy nga naa sila'y bata nga gamay. Hasta gud usahay kami mangandoy minaon ta mi bata nga gamay. Gamay. Pero inigdako na, maingon na ka, may pagwa ti ka pakatawhang buanga kay. Hibaw-an pa na akong musuyo pradeka. Hibaw-an pa na akong ingon ka anig batasan nga di na kamutahod nako. Luos lang kag patukhang dito laing-laing laki, unya anhin nimo i-deliver nako ang imong anak, may pagpatay ti kasunang buanga kay mag-anak ka. Ngano man? Kay ang dagko god nga tao sugod ana mga 6, 7 years old, kamao namang mo supak. Muna diri sa atong unang pagbasa, gisultihan si Propeta Ezekiel nga kan-aning basahon. Kanang imo ganing kanon ang basahon, pasabot ana ang pulong sa Ginoo imong gikaon, imo bang gi-digest, ni lingay mong tupad ing na mangaon tag Bible. Abot sa inyo ba, gisiat to mga panid sa Bible dito, kana kay naman ko ni suwat luyog-luyo, matanawa ng Bible, di ba? Naman na suwat luyog-luyo nya, pulong na sa Ginoo, suway ko og kaon. Oh. Pero matod pa ni Ezekiel, pagkaon niya purti kunong tamisa, eh, mura kuno og dugos. Nganong tamis man ang pulong sa Ginoo? Nganong tamis? Kay ang pulong sa Ginoo nagsaad og gugma. Nakasentro ra gina ang pulong sa Ginoo sa gugma. Mao na nga kung ato lang yung sundon ang pulong sa Ginoo, tamis yun, lami yun ang kinabuhi. Mao nang gipuy-an ni Santa Clara, gipuy-an ni San Francisco sa Assisi, o gipuy-an sa tanang mga santos nga atong gideklarar ang paghigugmaay. Kana bitang musaad ang tao nga kahibaw kang nahigugma siya nimo, tamis kay paminawon iyang saad. Anang moingon karon pananglitan, "Ang akong anak ba, ma'am?" Labandira karon sa usa ka amo nga negosyante nya, dato kayo siya nya, matinabangon jud kay siya nimo, gipahimuan kag balay, unya gibayran tanan nimong utang ana nya. Human imong anak way wa kay kabayad sa eskwelahan nya, moingon dayon ang kanang imong amo, "Unsa day, kumusta imong anak?" "Di ko ka pa eskwela sa college, ma'am, oy, kay wa naman ko'y kwarta." "Ah, ako lay angkon ana." Ug mosulti na siya, unsa rin nitabo? Mura gyud kag ibayaw sa langit. Ngano man? Kahibaw naman ka na naman kay kasinatian nga iya jud kang gi atiman. So para nimo, inigsulti niya, inigsaad niya, sulbad ang problema. Pero ang mga politisyan mo musaad. Ato ba mga politicians, labi na karong panahon na, musaad sila nga na ay flood control nga 5,500, mutuo pa ta na? Murag usahay no, ang saad sa politiko, labi na gyud og nasibaw na kita nga daghan kay sila mga saad nga wa tumana, sama adtong 20 ang kilong bugas, kadtong pila to, 1 million kada tuig nga pabahay sa mga kabus, 165,000 ka mga classrooms nga idugang, kadtong moingon nga ang tanan kunong mga OFW makauli na sa Pilipinas kaya ngatong sweldo diri equivalent na kuno sa mga sweldo dito sa laing nasod, nga imbis kuno mga abroad ang mga Pilipinos, ari na diri mo trabaho kay naa natay dako kaayo mga opportunity sa employment nya. Wa gyud matuman hangtod karon ba. Inigsunod nilang saad, mura na mag hasol paminawon sa dunggan. Ah. Kadugay na ning atong problema sa mga drainages nga inig-uwan mubaha dayon. Nagsugod ni nga grabe yung baha unsa mga tuiga kay ako ga eskwela kog college diha sa Colon among agianan. Di man gyud mi graduate na lang kog college 1987, wala pa man to'y baha diha. Ana ra mas kanal jutay, ato ra man tong ambakan, di naman ta maka mababasa, pero karon 30 minutos tagahawak bang tubig. Kanus ani gasugod na nagsugod na ng baha-baha, mura niya na tingali sa mga 2000, year 2000. Nya hangtod karon nagkagrabe. Imagine na, year 2000 sige nang baha. Sa ato pa, kanisang bagyo, kining uwan, kay bawo na kita daan. Isod aning Hunyo, ngari padong sa Disembre, uwan na gina. Sige lang sa gyud baha. Pagsud na ko sa akong seminaryo, 1995, di pa kito baha. Pag adto na ko sa Manila, eskwela ko dito sa UST, year 1998 hangtod 2007, nahuman ko dito, sige na ginang baha diyang Manila. Hangtod karon, nganong wa man masulbad? Ya sige lang gyapong pangasaba ang ato pang head kunuhay sa DPWH, magsige pag yung pamalikas, magsige pag PI. Mura hilasan ta ba? Mura mamog karon pa na tao, kadugay na anang baha. Nganong wa man nasulbara? Kay gikawat nila ang budget para ana. Gikawat, trillions ang gikuha sa flood control budget gikan atong 2023 hangtod karong tuiga, trillions. Ah, nagituloy gi-discuss nga sa dito pa lang daan sa Bulacan kuno, kay pertim sang baha sa Bulacan sugod S 2022, matod pa ni balita ni Ted Failon, ilang gi subay-subay ba, gi dig nila ang mga record sa DPWH, pastilan kada tuig dito mag-budget ba average og mga 11 to 14 billion kada tuig para sa flood control. Ambot og tinuod ba to, basta ilan nang gisulti, perti gid ang dakoa kay mag-average 11 to 14 billion. Unya tan-awag unsay nahitabo karon, perting ba. Ambot ka dinhi Cebu City, pila ka dinhi Cebu Province ba, unya pila ka regions ang gibasa karon itos NCR, purti yung daghana sa gibahaan, dapay daghang nangamatay. Susama sad sa ato dinhi pagbagyong Tino. Ngano man na wa man nila higugmaa ang atong katawhan? Ang gihigugma sa mga politicians nga nagkupot sa atong buhis, mao ang atong kwartang gibuhis, gipangawat nila kawatan. Kanang kawatan nga nailhan nimong kawatan, bakakon man sa nang kawatan ug musaad gyud na nimo, magduda gyud kadayon. Labaw na gyud kawatan pa, adik pa gyud, bakakon sa na og mangingilad. Gilingay mong tupad ing na bakakon ka, ing na ba nabakakon ka. Sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Pag katamis tagamtamon sa imong saad. Gi lingay imong tupad og ganahan ba siya sa imong saad? Saari siya og pila ka raffle tickets ang imong paliton. Di ka no, na. Kay kamura ba, sige kong ingon ninyo nga mo palit ba mo raffle ticket, dahil mo yun, palit! Ano? Pero, sus, hinayas. Hinayas halin. Ano? Kaya sige lang, ang ato na rong halin, niabot na ang atong slot, niabot na ang atong halin og 1,804 ka slots. Ah, pakpak. Ang ato sa nga raffle tickets, wa pa gyud kabot 1,950 pa ang total na tickets. Pero sige, pakpak lang gyapon. Ah, nindot. Ako bitaw karon gasige na sa kugda sa akong orange nga kuan, kanang eco bag. Sudlan ako raffle ticket. Ay, kinsa gani ako ma sikit-sikit gani nga murag tan-aw nako murag. Manggihatagon, hagada og palit og raffle tickets. O nang magmisa ko, kanang mga tao nga mo imbitar nako, kay bawo na na sila nga kani gadaan na sa nig raffle ticket. Oh. Mamaligya ko eh. Labi kanang misan, pero usahay magmisa kog patay, ingon ako mga sakristan, "Pader, maligya tag raffle ticket." Ako ay lang dong kay mura mag dili man muhaom nga namatyan ninyo ato pag yung baligya ag raffle ticket. Nara ba untay daghang magpa-picture sa namatyan? Nya, kamo okay mo magpa raffle ticket ta sa namatyan? Murag lain man, no? Murag gabaan siguro. Pero nasa mo palit, baligya na lang sa tingali ko eh. Karon amay nang imbitar na kong mga misa. Karon ganing August 14, karong Biyernes, na ako'y nobina mass dito sa Asturias na parokya. Bantay mo din taga Asturias ug way mamalit ninyo og raffle ticket ha. Sumbong dito mong San Roque. San Roque man ilang patron dito. Oh, nya ako'y mumisa ana nga adlaw sa nobina mass taga Asturias. Naong gito'y pare ningon ako karon kay kita ni, "Pader, misa di kas Asturias." Nako, "Oh, taga Asturias ba kato siya? Daghan na kay naghuwat nimo dito." Nako, bantay ng inyong huwat-huwat ya. Bitaw nga igsuon, kani manggong tao nga mapaubsanon, manggihatagon sad na. Ang tao nga sama sa usa ka bata, manggihatagon, dili daw. Mo na si St. Francis of Assisi, si Santa Clara, sige ra gyud sila panghatag. Pobre sila pero siging hatag hangtod karon. Mo nang makalipay gyud ang ilang presensya. Lingian na sa imong tupad. Ingna makalipay baka sa imong silingan? Nakalipay ka sa imong silingan? Basin og nakaguol ka sa imong silingan, pagkamanggihatagon. Nya ningon si Jesus diri sa Ebanghelyo, matngoni ninyo na dili mo magtamay niining gagmayng bata, kay ang inyong kontra ang akong Amahan nga tuas langit. Pasabot, kining mga tawo nga mga manggihatagon, ayaw gyud libaka. Kining mga tawo mapaubsanon, ayaw gyud daog-daoga. Kining mga taong kabus, ayaw gyud daog-daoga. Muna kamong mga kawatan sa nasod nga nagdaog-daog sa mga kabus, nga wa gid ninyo patalinghugi ang singgit sa kabos, ang kasakit sa kabos. Pagbantay mo, ang inyong kontra mao ang Ginoo. Oh. Mao na kontra. Mao na dinhi sa atong parokya, maghimo ta sa atong mga projects para ni mapahimuslan natong tanan nga mga kabos. Unya ang ato sad nga mga programa, natay pabahay, ato lang sang gipahunungan karon kay ang atong contractor ni concentrate diri sa atong bell tower, sa atong paghimo aning CR kana diyang atubangan. Unya atong himuon kining atong mga bangko, pero mahuman na ning atong CR, basin og kanang mobalik na sa taghinay-hinay tukod atong mga balay pangakuwangan ana. Anha ta diha mo concentrate pagtabang para sa mga kabos. Nya nasa taroy para sa mga kabos kaning atong columbary, kaning among gihimong cooperative sa Pilisco, para gid na sa mga kabos. Naatay kabutangan sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na nga dignified, beautiful nga lugar. Ang bukog nila ibutang nyo sa atong columbary, ang ilang mga abo, kay uso naman aron na i cremate, pero ako dili ko mo propose og cremation. Bukog lang, bukog mo ibutang, ipa butang lang sana sa sementeryo niya. Ini kabukog na, ibutang dito, pero inyo yung ipa-cremate, wala naman sana gidili sa atong simbahan. Aw, ato na lang sa nang dawaton, pero nindot gyud tong dili i-cremate. Nga naman kay musunod ta sa mga santos nga wa magpa-cremate. Si Jesus wa magpa-cremate. Kay og i-cremate pa to si Jesus, mura unta tong mag-abog-abog unta to igsaka niya sa langit. Mao nang di ta magpa-cremate. Bukog. Pwede sad ang bukog, kanang bukog ba, inyo nang i-cremate ighuman, bukog na ba? Kay naa man go'y tendency nga ang Ginoo dili niya ipadugta ang atong lawas. Sama ni Santa Clara. Wa man ni siya madugta. Ah, murag wa man ni siya madugta ang iyang lawas, murag kuan si Saint Therese. Oh, naa gihapon si Padre Pio, ang iyang asa to, kasing-kasing wa malata. Oh. Si kinsa pa tong St. Thomas Aquinas man siguro to nga ang iyang ulo murag kay bright man to kay siya. Murag wa sad ma daot. May nana ba? Naa bay kita tog incorruptible flesh. Nga imong gisunog di giunhan nimong Ginoo. Wata lang og mabukog, kabukog na ala. May pwede na nimo i-cremate. Ah, pero sige lang. Naa tay columbary. Mubayad ra mo 5,000 nya ang balance karon kay pre-selling pa man ta karon, bayad ra mo 5,000, ang balance naa moy option. Bayaran ba ninyo in one month, maka-enjoy mo 20% discount. Bayaran ninyo in 3 months, naa pa gyuy 10% discount. Bayaran ninyo in 2 years, 5 years, walay discount pero wa na say interest charge. Ay sa ato pa sa inyong balay, magtampo-tampo mo, total kining usa ka lungag, usa ka columbary, maka-accommodate og unom ka urns katong sudlanas abo og duha ka set sa bukog. Asa man nato gamiton sad ang ato unyang income ani, ang profit, ipalambo sa simbahan ug sa katilingban. Kay ang nagtukod ani kami mga nag-aktibo man sa simbahan. Ang mga members, original members aning Sub Felisco, pulos may naa sa simbahan nag-alagad. Mao nang among pangandoy nga palambuon ni natong atong paghigugmaay para sa katilingban. Wa pa ko kahibaw asa ni padung ning maong cooperative, pero usa lagi akong nahibaw-an: kung i-dedicate ni para sa Ginoo o para sa mga tawo nanginahanglan, mulambo ni hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang kalihukan ni St. Clare, ang kalihukan ni St. Francis, nilambo hangtod karon. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing na mamalit na tag columbary. Ana, ha? Oh. Ug wa mo'y kwarta, hala, pamaligya mo columbary units. Kay kada ninyo kapalit o kabaligyag usa ka unit naay 1,000 na incentive. Kabaligya mo og lima, 5,000 na. Ipalit din ninyo og usa ka unit. Nya padayon sad mo baligya, makabaligya mo og mga napo kabok na namoy 10,000. Ah, palit na sad mo og laing unit. Inig ka abot nag mga 2 years, 3 years gikan karon, ma times 2, times 3 na ang presyo ani, ibaligya dayon ninyo, paldo dayon, binlan lang nyo usa. Sige lang mo duko-duko. Dili tamis akong saad, no. Dili tamis. Ah, kana saad baya gyapon na. Pero ang Ginoo mo ni saad ana kay para na sa atong kinabuhi sa simbahan, kinabuhi sa katilingban.